Wala pa nahuman ang MECQ sa Cagayan de Oro City apan daghan gihapon ang pasaway nga nangaligo og sapa. Si Cyril Chavez alang sa dugang detalye live. Cyril. Yasara, eksklusibong nakuhaan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang mga bata ug batanon nga nangaligo sa sapa sa Cagayan de Oro. Tataw nga paglapas sa health protocols. Kini ang eksklusibong kuha sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa Kauswagan Puntod Bridge sa Cagayan de Oro City kung asa pipila ka mga bata ug batanon ang naaktuhan nga nangaligo sa sapa. Walay kahadlok ang mga minor de edad gikan sa tulay dayon ambak sa sapa. Gawas sa kadelikado sa ilahang ginahimo, gibawal usab ang pagpangaligo sa mga sapa ug pagtapok-tapok karong anaa pa sa MECQ ang syudad. Busa among gipaabot sa CDO Disiplina Muna Advocacy Team ang maong panghitabo. Wala sila kauyon sa maong insidente kay gawas sa bawal kini, ang mga minor de edad angayang magpundo lang sa balay sanglit kabahin sila sa vulnerable sector. Mipasalig ang LGU nga ila kining aksyonan ug posibleng maisyuhan og OVR ang mga ginikanan sa mga bata. Ang atong mga minors, no, kung pasagdan sa mga ginikanan, posible nga sila ang pasakaan sa kriminal nga kaso o pwede sad nga sila ang pagasilutan sa mga penalties o mga fines niani. And of course, ang atong mga interventions, aktibo ang atong CSWD diha. Sara, panawagan sa CDO Disiplina Muna Advocacy Team ngadto sa mga ginikanan nga bantayan gayod ang ilahang mga anak. Ilabi pa nga kung mataptan sila sa COVID-19, grabing delikado kini tungod na naapil sila sa mga vulnerable sector. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.